everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Oh, mao ka na'y tinuod. Ikaw, ako, ug si Judea. Pulos mga salingsing sa buhing kasaysayan sa kaliwatan. Unsay buot mo ipasabot, Padre Bastiano? Unsa? Palihog, sultihi ko. Unsay buot mo ipasabot, Padre? Ambot katugutan mo ba? Kuning higayon na lang sa tong panagatubang, sangpiton ko ikaw og Draco. Kanong nahibaw mo siya? Usbon ko, ambot, og katugutan mo bang musangpit ko nimo og Draco? Padre, doon na ka ba'y sikretong angay mo nang isulti na ako? Kung si Kinsag, unsa ka? Ako ang buhing kaliwat ni Elisar. Ikaw, kaliwat, Irisan? O, og diha sa kundam ko, nagpakita og nagpaila siya nako. Siya kuno si Elisar, ang imong wang kamot kaniadto sa kultong Antikristo. Oo pa. Mao pa. Ug ang uwan niya masulti na ako. Mao ang giingon niya nga apil ka. Oh. Nagkabahin sa kasaysayan. Isulti siya, anak. Oh. Ug dako ang akong pagtuo. Nga nasayod siya kung kang kinsa kang kaliwatan. Husto ka. Mausap ka na ako pagtuo. Kana, mo na'y akong sutaon sa sunod namong panagsulti. Makigsulti usap ako kaniya. Gusto kong naasap ko atol sa inyong panagsulti. Ang misteryosang bata ug ang misteryosong si Tomas. Wa na gid sila pakita nato. Humanta nila dad-aning dapita. Sa diyang tagsa-tagsa kitang kiluwas gikan sa bilangguan ni Mr. Virgilio Vinopuerte nato. Tinuod ka na, Eliakim. Pero nakasiguro ko nga padayon silang nagbantay nato. Ug naa sila sa matag higayon nga may katalagmang moabot ka nato. Usa ka na tuwi man ako. Bahin kini natong imong katabang si Manang Rosaura. Unsa may bahin niya? Kung ayon ka sa akong hangyo, gusto kong papahawaon ka na si. Unsa? Okay nimo ang akong gihangyo? Murag lisod ka ng puhaton, Ranito. Imo kong baliparan sa akong gustong mahitap. Ran, I'm sorry. Pero dugay na nag-alagad si Manang Rosaura nako. Og nakasuhito na kay ko sa iyang kinaiya. Huwag ka na tingali magka-adjust niya. Mo nang gikasuko nimo ang iyang mga pasayaw. Ngano ako mo kunin mo adjust? Nga dili mo ko pobre. Dato mo kong gipakatawa ni kalibutan. Ranito, Ito, mo ni tinuod. Sila mga pobre brena. Sila ang ay mo adjust nato mga dato. Ha? Kahilas ko taon nilag kitay mo adjust. I'm sorry. Pero, dili ko magkahimo sa imong gihangyo nako. Di na ko pwedeng papaon sa iyang trabaho si Manang Rosaura. Naiubos yan ako. Naibaw ko, ano. Gikasubok ko kaayo nito. Pero dili sa tanang higayon nga akong tumanon ang imong gustong mahitabo. Dili yun. Hala, Inday Brenda. Salamat, jeg kaayo. Gilantaw ko lang ang imong mga nahimong kaayuhan ka nako, Manang. O sa pasad, taod-taod ka na nag-alaga din ako.
Bata pagod ko. Ikaw na'y akong yaya. Inday, Brenda. Bisag mahal ko kay nito nga ako karumbana nang. Pero dili gyud mahitabong tumanan ko siya siyang gusto mahitabo. Aron ka paphaon sa imong trabaho. Wa ko malipay sa pagpalipad ni Brina sa iyong gusto mahitap. Wa gyud ko malipay. Magkanagot na Brina. Ha. May adlaw ra unya kanako. May adlaw ka ra unya nako. Gusto kong mupatay tao! Nasuko ko. Naglagot ko pag-ayo sa pagbalibad ni Brina sa akong yangyo. Nga unta, pwerte na ginuntang sayo na ito akong yangyo. Kitandog niya akong karpo. Dili maginunta ko hingpit kinautan. Dili gid unta. Ihura nito, kaliwat ka og binipuerte. O kay kaliwat ka, naglatay sa imong kaugatan ang dugo sa pagkakriminal. Ako? Kaliwat ko og kriminal? Naglatay sa akong kaugatan ang dugo sa pagkakriminal? Kinahanglang makaton ko sa pagpatay tao. Kinahanglang mupatay ko. Mupatay ko. Mupatay ko og tao. Aron sama sa akong kaliwatan. Mamahimo sab kong kriminal. Suway og patay og tao, ihura nito. Kay nahibaw kong dili ka na lisod alang kanimo. Kay ang imong kaliwatan, mga kriminal. Mupatay kong tao. Aron kong makasuway. Mupatay kong tao. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try Off ang iyong cellphone. Luoran yung kay pagkatao sa nito. Naibaw ko na iubos siya na ako. Pero di na may tabong papaon ko sa trabaho si Manang Rosaura. Tungod kay wa siya nahimong sa na ko. Wa. Sa unahan, doon ay tao nga naglakaw. Kanay kong praktis sa patay. Doon na lang ko niya. Karon, kalitan ko og diwag kini manubila. Aron banggaan siya. ended or out of coverage area. Please try your call. Dili gid makontak ang cellphone ni Ranito. Hey, hain naman ka kaning tawhana. Kinahanglan nga makuha na gid niya ang gusto kong ipakuha niya. Ang mapas sa mga pahandi. Kung niya naunya ang mga importanteng butang, usa lang ang mamahimong muhupot ni ini. Usa lang. Ug ang labing siguro nga usa siya kabinepuerte. Hapit na. Nagkaduol na ang dugay ko nang gipangandoy. Ang hingpit nga kabulahanan sa nahibiling kaliwat ni Samuel Benepuerte. Layo na ko gikan atong maong dapit. Diin gituyo kong gibanggaan katong tao nga naglakaw. Naalarma lain ang kapulisan. Pero lusot ako. Naibaw kong lusot na ko gikan nila.
Di anigig ko sa bahay. Nakapatay na ko. Kriminal na ko. Matuod akong kaliwat ron ug usa ka pinefuerte. Magdali kong suot sa akong kwarto. Nga naman ko. Kalain sa akong gibati nga akong nakita ang atubangan sa akong sakinan. Mura ka, gibati ko ang kagilas atong akong gihimo. Horan ito. Daddy, Salamat ka din ikasabay gyud may pauli. Daddy, Magsulti ta bahin sa sitwasyon karon ninyo ni Brina. akon, mo pahuway lang una ko, Dad. Please. Hmm? Magsulti lang unya ta. Okay? Huwag yun siya papugong. Maunsa man to siya? Lahi ang ako karon nakita niyang mga lihok. Susihon ko ning bahina. Wa ko makasabot sa kong kaugalingon. Ano saan ko? Ano man ko? Wa ko makasabot sa kong kaugalingon. Murag, init kay akong lawas. Tuwa lang akong nahunap to. Taong akong dasmagan. Uy, usa kining nipilit sa tubangan nga bahin ning sakyanan ni Rana ito. Nagkadugo pa gyud kini. Uy, ayaw kong ingna nga nakadasmag siya og tao. O sa imo ikasulti? O sa man kini-ihoran ito? Daddy, dagkapatay kong tao. O, unsa? Oh, dagkapatay ko. O gituyo ko ang pagpatay, Daddy. O, ni patay ka og tao? Kinsa tawa na? Kinsa gituyo mo pagdasmag sa imong sakyanan? Maliit lang ta, Daddy. Maliit tas balita. Kung namatay ba gito? Namatay gyud ka to. Tungod kaya niyaw, nipilit sa tubangan si mong sakyanan kining panit sa uos sa tao. Nga may mga buhok pa. Tanaw! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.